Magluto ko manok. Bisayang manok. Uwan-uwan. Magluto ka sabaw ka manok Bisaya. Ramot tangga tarik batikulon chicken tadi Ulah. Oh, berada beri. Naman ako sa isa mga kapatid. Pwede deh ko. Relax lang. Bago naman. Bukan bigo, pwede mangayo. Wala ko na ang ganyan ba. Wala na nagtimplahan. Yeah. Nakita na lang ko, sorry. Ngayon. Nakita na lang ko nga ngayon. Pangkaeg. Belakang. Oh, si.
Ito, asin. Humot. Init ba? Tak, lubi. Kuya na rin. Itla rin ko ako. Ay, butang, sayote. Sayote, mga badi. Ini, Jesus. Ini ba? Good job. Ito, gigini ko kay... Ibutangan ani. Ay, pa silang tinaka para nasa kuan. Ada apa sih tadi? Nih. Nagatang mo kaya ako dire. Anak ka niya. Diba ka om Esther? Wala mo to nag-aopit ko kukulit. Alright. Kukulit ako na. Latab-latab na mga badi. Bits, kukulit ako na sa halo bits. Sinabaw ang manok, Bisaya. Ulala! Tirada mga badi. Ito na pa. Yeah. Tambal sa ulan-ulan. Kaon. Ah. Lamig. At tayo. Manok. Saya manok. Kadua kong nagkaon kaya gusto ko mag kalami kaya ako magaluto sa manok Bisaya. Sila di ka nakuha? Berhalas ba? Berhalas.